Nagsabat timo mga Hudiyo mo. Muslim, Bernes. Bernes ang Muslim. Sabado. Ang Sabado Hudiyo. Hudiyo mangyud ang Hudiyo mangyud ang mga nagsabat day. Ang Kristiyano adlong Domingo. Nabanhaw si Ginoong Hesukristo sa adlong Domingo. Sa adlaw pong Domingo siya gisimba. Dili kay si Ginoong Hesukristo mo ay nagsabat day. Basa basa ang San Mateo 28. Basa bro. Bili ra Biblia dala. Biblia. 28 o no, wala ko dali Biblia no dala. Ah, wala kay. Wala. Ninak libot. Pasaban, okay na na diyan kay mag pagkasiyon ng ampo okay, para makasugod to sa ato ang mga kuan. Okay? Okay, manindog tang tanan. Bro! Bro! Ampo ta, kadali. Mga dalira kayo ni. Okay. In the name of the Father, and Filio, and Espiritu Sancti. Amen. Pater Noster, Quies and Celes, Sanctificitur, nomen tuum ad vignetric nium tuum fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ninos inducas in tentationem, se libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patri et Filio et Spiritus Sancti. Amen. Mayong hapon sa tanan. Happy Easter Day. Happy Sunday. Mone ang pag ang pagsaulog ni Ginoong Hesukristo, pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo, wala gyud gipakalintan sa mga Katoliko kay basin unya og pangutan-on ang ato ang mga anak, wa na sila ikatubag kay wa man ato sila matudlo eh, wa na nga hangtod karon, wala gyud ni giwala sa mga Katoliko, nagsaulog gyud ta. San Mateo 28. Sa street. Ibo kapter. Pagkabanhaw ba ani? Pagkabanhaw man. Ah, pagkabanhaw. Eh, kuan gyay nga Domingo gyud na banhaw. Kutob ni gina, kutob ni. Ya pila lang tanan para kuan. Ah, yati. Okay. Nabanhaw si si Jesus. Onya masasang chapter. Uno. Aw sa to Mateo. 28. Ay sa di man wala man diri ba. 28 na. 28 ni. Ah chapter 28. Ah Mark. Marcos. Ha? Marcos rin. Mateo na. Okay. Sa mana ni di ko kabaluan ni bang akuan. Okay. Nade mabasa sa Mateo 28. Ibok chapter basa ha. Intero chapter intero chapter. Oh. Katong gisimba sila Domingo. Ono hantud sa katapusan. Okay. Onya milabay ang adlaw nga igpapahulay sa pagkaadlawon. Pagkadlaon og sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena og ang laing Maria ngadto aron pagtan-aw sa lugnganan. Unya sakalit dihay kusog nga linog og usa ka anghel sa Ginoo. Asa? Dugay to mahuman kay ang mikonsat gikan sa langit, giligid niya ang bato. Katapusan na. Huwag milingkod siya niini. Sama sa pilat ang iyang panagway, huwag puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, huwag nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, ayaw kamu kahadlok, nasayod ako
nga nangita kamol kang Hesus ang gilansang sa cross, wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo og tanawa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya atua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya og naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Dito ikahing balag nila siya. Hinundumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanangkan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sakalit misugat si Hesus kanila ug miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamu kahadlok, adtua ang akong kaigsuonan ug paadtua sila sa Galilea. Dito makita nila ako. Samtang nang lakaw ang mga babae pipila sa mga sundalo na nagbantay sa lubnganan na mauli siya, na mauli sa siyudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan na nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton, o ang mga sundalo gihataga nila o daghang kwarta o giingnan, ipanugilon ninyo ang ninyo na sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kon kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kanila kaniya ug wala na kamoy angay kahadlukan. Bro. Mao na nga naagyo gisimba gyud ni sa mga tinun-an sa adlawng Domingo. Okay, magpasalamat dito sa ato ang mga kauban nga mga wala pa diri. Pasalamatan na to sila kay may na lang ganahan to sila manganhi diri kay kanunay silang mapanganlan diri sa ato ang programa. Bro Remihio. Mayong hapon kanimo, Bro Remihio. Putol. Si Bro Remihio pala. Pala, lubi. Lubi dahi, lubi. Okay, salamat sa muang mga... Unsa may iyahang kwantima. Sige, reserve na sa magpasalamat sa ko. Okay, salamat sa ato ang mga pigsuunan ng mga safety. Labi na gayod ni Sis Rosalinda Inualis, Bro Samuel Stiliore, sa atong safety president of the UCIS of Tagum, Bro Delio Bitunio. Mayong hapon kanimo, Bro. Of si Bro Jupring Camilo, Bro Giovanni Godenes, Vice Chairman of San Pedro, Bro John Burgos, Bro
Luigi Espirito, Bro Marvin Alcordo Gamuso, Sis Marie Chris Curtis Abala, Bro Melvincio Bundaon, ang ato ang Vice President sa Santo Niño Parish. Safety, Bro Mike Aguado Recitas sa Tagong Safety. Of Sis Naids Malani Curtis, Bro Joel Rubia Sabilo, Bro Nelson Kadigal, ato ang fighter diri sa plaza. Bro Ninyo Fuertes, ang ato ang kaabag sa Santo Ninyo Paris. O Bro Orlim, o Bro Richie Bungabong Fuertes, ang ato ang fighter sa plaza. Bro Roger Inualis, atong mga banggiitan. Si Bro Rilan Castro sa San Agustin. Bro Remigio Kimson, si Bro Richard Cahalis Madria, Bro Roland Abit Abunan, Bro Abel Cabanas Ronquelio, ang taabang na to sa San Agustin. Si Bro Cons, si Bro Cyril Capen, si Bro Danilo de Guzman, Bro Dong Aljano, Bro Edgardo Ribalde, Bro Efren Francisco, President sa San Agustin CFD, Bro Erwin Ampolitod, Bro Jelby Garcia, ato ang kaapag sa San Antonio Parish for CFD food, Bro Arvis Buntipola, Bro James Consinceno, ang ato ang converted gikan sa born again karon Katoliko na. Baptist si asikuan si Consinceno. Okay. Si Bro Garcia Castro, Bro G.R. Lim, Bro Jan Michael Balesteros, ang ato ang mga seminaryan. Bro Jojo Dualio Magnanaw, ang ato ang vlogger diri sa Panabo. O si Bro Jan Jona ng banggitan ng safety sa San Pedro, Davao City. O si Bro Jojo Yandog Navarro, ang parinti ni sa born again na mingsulong dito sa San Antonio Parish, nagdala og placard mo nag strike during atong Kwaresma. O Bro Jonas Jerusalem sa San Agustin. O si Bro Abel Bandoquillo na taga San Agustin. Fighter po ni siya. Wala siguro to siya karon kay wala man siya mag-live siguro ganina. Nag-live siya ganina? Nag-live siya? Wala. Wala. Okay. Kinsa may muna? Ah, atong acknowledge diyan ato ang pastor nga si Bro Lito Arcelias Aguilias. Dili na lang to dungagan. Ay dili na siya madawat og 10%. Iya pud na. Wala tayo mahimo ana. Kay ang iha tabang man sa katawhan. Una nga dalaygon. Maunay dalaygon nga pastor. Pastor, mayong hapon. Welcome ka sa Plaza Safety Program.
Moglabi na kayo sa tuwa mga kauban nga aniya karon sa palibot nga nagpaniid lang kung unsay maayo. Mao na nga mga tuang programa maka sa pagkakarong mga oras sa dili pa kayo takuan kay wala pa kayo yung mga wala pa kayo ng tapok. Mao na nga ingani pagyud ang atuang makita bisan diha sa live. Kinsa ka tong magpa shout out sa live sa Kristiyanong Ligaw? Ang ato ang mga taga Maragusan. House. Acknowledge sa ato ang mga fan, pastor, labi na ni Piping Santik. Ang una si Kuano, si Kuan ba? Leo, Florindo. Bro Leo, kung sa may mohang. Okay. Mag-init, tapos siguro dyan, dili pa. Gamay na yun kayo ang kulang. Sige, ang iyahang tima, pagkabanhaw. Ano tayo, smoke na gamay? Ato siguro, ha? Smoke gamay. Noy! Oo. Noy! Nicolas! Noy! Smoke na ito palihog. Smoke na ito palihog. Kaya nilang ni Dabita, oh. Darato sa ning. Bahala lang sa Nadia siguro. Okay, dire. Ani. Okay. Ang tema ni Bro Florindo Senior pagkabanhaw. Gikan ni siya sa Baptist o karon na sa Roman Catholic Church. Okay, Bro Florindo. Sa imuhang tema pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo. Amakro, mabtikon o papito nga tigpaila na mo din sa among kaliyo ka sa plaza sa Catholic City Kinder. Bro! Salamat ko sa Ginoo kay bisan taon sa kukus natin atong mahal nga adlaw pero wadyo ko mapatal. Ano man? Ano ka? Kalo gosyo. Pero laban na laban. Yung bukol rin kami ang ulo. Gosyo ang hihingi. Okay. Mana nga, mga Ikson. Reggie, mga po. Milagro matawag ba? Okay, pagkabunal, pero nabukol na kong ulo. Praise the Lord, gawin noon sa. Pangos ni Kwan, tamang-tamang ko. Dabdaban po nga. Asa kayo napit na Kwan ay umod? Ay, yate. Sige lang kay part ko. Wala siya kanay. Walang mga kwan to sa una, ito po sa Kwan, sa kanan kay si Imahan, nagpigong sila, yan gusto man ko ka sa San Agustin. O ito man, ito ko San Agustin. Wala man kahit si Teplabra sa muli ang kalihungan kay si Kikira man ay kitugirnan sa kanang pasyon. Ito ko sa Kwan, Kristal, sa Satriyo sa akong kasakup ng Adikiki, sa Prabo. Sus, wala man po, pero una, na-discuss din ako, kanagis si Nero. Salamat na may son po, mga wati mo po sa kiss kino. Praise the Lord. Thank you. Salamat, Pastor. Recognize na ito, itong pinalangga nga, Presidente sa Risa sa Tagong sa Safety. Brother, Gilio Bitonio, bro, mahinga po. Wala si Bro Bitonio, no? Wala kita doyo, ate Nigel. Bakwan, prana ko, bakwan tam. Ah, Mike Son. Salamat si Kono nga. Sa makadagang higayon, ato magiging isa ulo, kumunoriting. Pagkabanas ng Ginoong Hesus Kristo. Ako pa mga sikta. May kalihukan sa aking ani nga ikuan. Naman sa mga beach, anak. Ano lagi po naman yung beach? Una na papangalaga, doon na pagsikta. Ako, di na daw na patong beach, pero ato yung sa ulogo na pagkabanaw kay wala pa banaw si Hesus Kristo. Huwag ito'y kalawasan ba? No? Ano mga Ikson? So doon ka parte akong kuhan ron. Tingmol ko na akong wali kay pagkabanaw ba rin? Ang unang bahin, morning nga, the rising Savior.
Dinos Kristor, okay na sa Mateo 28, 1, Jesus. Ganoong bahay, tinikitawag ho, the greatest among the great. O, lima kanang, titulor sa Ginoo, the greatest among the great. Sa basta ang Ginoo, no? Pinakalabo yun, pinakadako, tutanang dako. Unang mga ikson, una natin rin, Christ and Savior, kayo mamagin niya itong pinakoyukan bahay sa itong tulunan karong hapon na. Pasadili pa, balik tanaw sa mga kalihukan na ito sa Kwanba, ikan sa pag-observado sa intensisyon, 40 kadlaw, sumalipahin kita no kay namamaragin na ito ang Kwan, karong adlaw ang Simana Santa. Actually, dahan kayo na bless ba kay sa pinas itong mga ito ng Katoliko, Romano Katoliko kay nagpo upan ba? Ano yung mga pinitinsya na ito? Kono sa kusa? Para blessing na ito ba nga? Isa ulog na ito ba? Memorate na ito ang paglubong, pagkamatay, paglubong, pagkabanaw ni Jesus Kristo. Yan tulog ka bayan siya kinabuhi manggod. Importante na ito mga Kristohan nun. Ano? Ay kung wala si Jesus Kristo, na tao, nagpagkamatay, silubong, nabanaw, useless mga ikson ko. Muna nga, sa una, wala kayo na ko pasabtini sa bata pa ko, kay, sabi ninyo, manggod, pinihuyang patag, unahuna, pangunahuna, manggod, layaw po na itong unahuna, di kayo taga-focus ba. Whereas, karong panahuna, mga DYA, gawa sa itong aktibo, gini-aktibo, doon nag-i kaidan sa parokya, mga counselor sa parokya, pakita na itong mga kabataan ng karon. Itong aktibo lang ha. Maayos sila pagkadumala silang GKK official, parokya official, na mga kwan ba, mga apostolado. So, nindot no, makita naman sa simbahan, mga bata, nag-train na daan sa pagkakinang release of the altar, doon na rin kaya tawag o kwan. Kining altar boys, yan ay sakristan. Mga kaabag, oh. Mga safety, mga kaparian, mga obispo, arsobispo, atong Santo Papa. Oh, kabahin, dahan po mga kwan, mga brother butler, dahan kayo sanction sa simbahan na pwede ka mga lagad na just to kwano ka lang sa imong sarili ba nga mahaong bito sa mong pangalagan isip Kristohanong pagkinabuhi. Now, kita magdugay kay sayid ko nga daghan mawali ba sinapa si Pastor Gilias musang niyo pa rin karoon kay Catholic Kansa. The Rise and Savior, the Rise and Savior, magkita sa Mateo 28:1-10, mga isuan ko. Excuse me ha. Masan ako konti para. Mateo, San Mateo 1:10. Ima na mga itsoon ko. 28:1-10. Ima na mga itsoon ko sa pulong sa Diyos. Pulong sa Ginoo. Nag-iingon din na sa Mateo 28:1-10. Unya, milabay ang adlaw ngay papahulay. Sa pag-adlaw sa adlong Domingo, si Maria Magdalena. O ang laing Maria ng ato aron pagtanaw sa lubnganan. Una sa kalit, dahil kusog kalino, kusog kaanghit sa ino, ang ikonsaging at sa lain. Nigiligid niya ang bato, ilingkod siya ni ini. Sama sa kilat ang iyang panagway, o puti kayong iyang biste. Nangurog ang mga gwardiya tungod sa hilabihang kahadlo kaniya, o nakuyapan sila. O niya ang hemingon sa mga babae, ayaw ka mo kahadlo. Nasayad ako nga nangita ka mo kang Jesus, nagilansa sa cross. Wala na siya din eh. Nabanaw siya, sumala kayo sa iyang gingon. Dali ka mong tanawa ang dapit na ilungan kaniya. O niya, at tuwa na yun, ang sulti ang iyang matinunan. Manabanaw siya, magmuna kanina nga ito sa Galilea. Dito ay kahibalan nila siya, ay dumi ang akong gingon kaninyo. Musa, minali sila pagbiya sa lungganan, na may kahadlok o banangang lakong kalipay. Nanagan sila arong pagbalita sa iyang matinunan. O niya, sa kalit, misuwat si Jesus kanilang gingon. Ang kalinaw, maguban kaninyo. Midol siya kanila, humihikap sa iyang matilo, misimba kaniya. Amen! So, nabanhaw ato Ginoo Kristo.
Kita makpak wingson ko. Nabanaw atong Ginoo. Pagkanindot ng isong ko. Ang founder sa Roman Catholic Church. Nabanaw. Yes. Ako bang founder? Kilobong, wag mabanaw. Ibahaan, naanod. Ang Ginoo, tulog adlaw na nabanaw. Wala ang isong ko. So, number one, point. Christ and Savior is a patient one. Pasensyoso ang atong Ginoo. No? Tanawa ragot sa Mateo 26. O sige, ingon din ha. 26. 39, 32. Ingon din ha. Milakaw siya sa unahan niya pa sa iyo taong nagampok ng ingon. Amahan ko. Kung mahimo ko, kanaw kinin ko pa sa pag-antos. Abandili ang akong pagbut may matuman, kundili ang imo. No? Pasensyoso itong Ginoo. Ay, andam sa pag-antos. Wala siya mag-question sa Ginoo sa Diyos Amahan. Hindi lang siya na amahan ko kung mahimo. O, huwag ka na ko kinikupa sa pag-antos. Apan kay ang plano sa Diyos di man mabali, siya manggil ang gitakda na mamatay sa cross alang sa pagtubos sa sala sa katawhan sa tibok kalibutan. Tubulahan talaga sa daotan ng mga maayo. Bulahan, matarong mo daotan, nakakaplan sa pagtubos sa sala kaparulundon sa ato Ginoo. No? Letter A, may son ko sa subpoint. Total submission. There is a total submission to his father. Dulo siya, total submission sa iyong amahan. No? Submit ko siya sa sarili ba? Huwag pag-ukun-ukun. So, ipakita niya ang pagtahod siyang langit ng amahan. Point letter B, total respect to his father. Pagkwenta ito, so bibiya si Jesus pag-usap o nag-ampo amahan ko, kung imo kayong ipainom ka ng kinikupa sa pag-antos, patuman ang imong pagduot. O. Oh. There is a total respect to his father. No? Espiritu ko siya, matuman yun. Huwag sa inyong nga, amahan ko, hindi ko ay tumanon. Ay mong iso ko na ako mamatay ko sa Cruz Calvario. Usa, mayroon sa inyong isang Cristo, taba nga. Usa man ko. Usa nga mo tukuan ng mga tao, kapan? Tungkol siya pagka mapausanon, pasensyoso, na isoon, nasa total submission to his father, there is a total respect to his father, mo na nga gitkatakta na siya mamatay sa cross. Number two point, the Christ and Savior is a passionate one. Mainang tuson. Ano? Passion. Mainang tuson si Jesus Cristo. Mateo 27, 28, 29, 35. Ito basahon. Mateo 27, 28. Ingon niya ako. Hubuan na si Jesus sa iyang mistake o gisulooban sa mistake ng tumula. O. Kapitinibi. Ugnihin mo siya kung lagi ng sumarasang tulungkon o ipaaw nila sa kinis iyang ulo. Ipakupta nila sa iyang kong kamot ang usa ka buklang. Nang load sila, iyan niya tumangan o dibulbulan siya. Ingon sila, mabuhay ang hari sa mga Hudyo. 35. Unya gilansang nila siya sa cross o ibahin-bahin nila ang iyang sapot ila isaripa. Di basta-basta ang ikson ko. Muna nga, the risen Savior is a passionate one. May nang tuson. Sub-point, Peter A. Agony, way to Calvary. Ang pag-agulo sa itong Ginoong Jesus Cristo. Padulong sa Calvaryo, may ikson ko. May ikson ko, for your information, natala sa mga Romano Catholic ko. Ang natala lang niya nga pila ka labod na angkol sa Ginoong pila ka samad. 5,466 ang labod. Ngayon angkol o 5 ka samad sa tiyan o kilin o sa kamot. Why nagkupot yung record kundi ang Romano Catholic ko. Kaya ang mga Romano Catholic ko na ito yung kayo na mo kato sila si Juan, si Joseph, Mari Matia, apel ba itong si Nicodemo at huwag ngayon na convert ko ito siya.
maigsoon ko na tala nga 5,466 kalapon. Ang naangkos ng Ginoos Kristo, tiyaw mo na ang pag-antos ng Ginoo, di basta-basta maigsoon ko. Dili basta-basta ang naangkon niya ng mga pag-antos dito sa Kalbaryo. 5,466 ang labon. Yan, lima ang samad niya sa tiil, sa kamot o sa kilid niya gison ko. Kaya niyo muna. Muna maison ko. Sa point of derby, death on the cross, namatay Diyos sa Ginoos Kristo diyan sa 35. Ngunit siya, o gilansan lang siya sa cross, o gibain-bain lang sa bot niya sa ripa. Tapos naglingkod sila ng pante kayo, tapos iyang ulo. Ibutan lang karatulang sa sumbong batok niya. Okay niya ang hari sa mga audio. Ngunit niya sa 45, ngayon ang Ginoos Kristo, o sa pagkaalas, day sa hapon, mito si Jesus, ili-ili lama sa baktani. Masa ato pa, Diyos ko ngunong biyaan pa po. Wala mo sa Kristo nga, nireklamo sa gibiyaan siya. Ang ngayon, ang buto sa mga Ginoos Kristo, aning ang gibiyaan mo ako, maiksoon ko. Tungod sa mga sala sa mga tao sa kalibutan ng isyong ko. Nagusto sa Ginoo nga ang iyang kalag na mag-antos dito sa Cross Calvario. Matagpaw ang mga tao na magkaangkon Ginoo ko sa kaluwasan. Pinaagi siya na tagamtaman may isyong nga pag antos dito sa cross. Muna nga sa 50 o nga si Jesus misingkit pag-usap o namatay. Namatay yun ang atong Ginoo ang isyong ko. So wala pa siya mabanaw, namatay siya. Imposible po nung mabanaw din siya niya, liwagi kamatay, isod po. So namatay itong Ginoos Kristo sa 2750 sa Mateo, o niya, wala yun ang nabanaw siya. Tungod, namatay siya sa cross, sa Kalbaryo. Ito siya ibabaw sa cross. Ikatulong may isyong apunto, the rise and savior is a productive one. Little is a point. He was victorious because he was raised 2,000 years ago to redeem our sins, all mankind. Itibok ang katawan, itibok kalibutan daw, tan man o matarong. Nasa otso, iingon niya, usa midali siya pagbiya sa lubnganan nga may kahadlong uban ng kanakong kalipay. Kanakan siya ang pagbalita sa iyang tinunan. Muna mga isyon ko. 28 ano? 28 size ay may radar tawa. Ato lang kung anong ikuan may son ko, i-daklit. Now, dahil mo si Nuskesto nga, the greatest among the great, ikanong bayan sa itong sangyaw, atong wali karon. Sige nung si Kristo, dahil mo the greatest among the great because of the church he builded. Una yun. The word better upon this rock, I will build the church. Wala sa mga churches, ha? Church, usa lang kasimbahan. Usa ka reliyon. No? Atong isang nyo, diri mo ang atong Ginoong Jesucristo. Usa ka nag-inusarang magtutukod sa reliyong Kristyanismo. Sorry, ha, pastor, ha? Tutukod niya ka. Sorry, pastor, alam niyo. Wala. Ano pagtukod kay ang Ginoong nagtukod naman? Oh, trawahan, namatay, nagpagkatao siya. Niya, namatay, nilubong, nabanaw, oh. Ang nagtukod ninyo, mabanaw ka mo. Mabanaw man mo, babot sa, katong itawag, white crown judgment, mabanaw mo, tatanan. Pero, kanang nabanaw nga founder ba? Ang kaso mawa mo sa kalibutan. Ay, huwag inang, usapo mo kang Kristo. Na isang ba? Para joke na may isang kapan. Joke nga, kwan ba? Tinawag na joke. Nasa common nga pagtawag o iglesia, wala iso, panay ko na kuha. Ang ato karong isangya mo ang atong Ginoo Kristo, usa ka mag-iusara magtutukod sa reliyong Kristyanismo nga sa common nga pagtawag o iglesia katolika apostolika romana. Oh. Ay lagi dito good. Pagabot sa Betel si Binting, dito ko sa Martin Luther of Lutheran Church. Oh. Butbuot siya. Hibuwag siya sa Kristyanismo, nirebuilde siya sa mga Santo Papa, mga obispo, rebuilde siya. Nagtukod siya ang Protestant, siyang father of Protestantism, si Martin Luther. Diyan na nagkatibulag ang tao. Ibig sa ang Diyos gusto, iusahaw niya ingon sa
sa Juan 17:22-25 nga hiusaw niya ang katawhan. E doon ay mga katawhan na wala si Anturin. Hiusaw niya. Kung saan paghiusaw niya tuktaan nga si Martin Luther in bulag naman. Ah, dito katay-katay na yun. Ah, wana, faith alone, Bible alone, Christ alone. Ah, talon-talon na noon. Talon-talon na mga tao. Ang bakambak na. Appeal pa ko kay Saunan ha. Nakawig man kong baptist 20 years ago. Atong sa una, totoo santo. Hilaw pa rin pagto. Hilaw pa kayo sa pagtoon. Wala pa rin kasinatian. O pa'y kaalam. Nabihag ko. Totoo santo. Federal Baptist Church. Pagka 2012, Missionary Baptist Church. Pagka 2016, Sovereignty Baptist Church. Ibalik ko. Hato dito ko na yung Sunday School teacher. Nagtoon ko. Nagsangyaw ko sa mga tao. Napansok ko yan sa mga isangyaw. Diligid ko maturan na isong ko kay wala mang yun. Di mahaong ba? Naring balik ko. Nag-apostolado ko, nag-Catholic Fitipinder ko, 2022. Bas member of Regio, Bulo Hinaro. Ingamba ko, balik ko, sa sabakan, si Ginoo, ang Iglesia, Katolika, Apostolika Romana, ang matol na simbahan, ang itukod ni Ginoo, Heso Kristo. Amen! Ang matol, ang haong na kahulugan, mga pundok na nalukop sa tibok kalibutan. Tupak mo na, bahala mo. Tupak mo. E bisan asang suok sa tibok kalibutan, naagyod ang mga Romano Katoliko ang naginabuhi sa pagtong Katoliko na tinukol sa tuginong Heso Kristo. Number one, punto, siya ang Diyos na nagpakatao. O, muna siya. Isaias 9:6. Naway sa mga? Oh, founder na siya sa Romano Katoliko. Tarawa, tarawa ang lagpit sa Isaias, kinabuhi ni Christine, Luz Cristo ba? Sa panagna ni Isaias, trawa. At ang pasawa na. Kaya, kamo, ibaluit ninyo may isuon ko. Kung tama pa rin isuon ko sa Isaias 9:6. Trawa, si Cristo man eh. Nataw alam ka nato ang usa kabata. Yan ang nato ang usa kanak lalaki. Kung siya ang magpando sa tanan, o tiyaw mo na. Kung kanan siya, maalamong magtatambag. Diyos na gamhanan, o Diyos man ay gamhanan. Amahan hangtod sa hangturan. Tiyaw mo na. Prinsip is may dahit. Karon. Lalis mo mo na. Si Cristo mo na may isang ipasabot din ha. Sa Isaias 9:6. Literally sa point, nagpakatao ang aron magsilbi. Nawa ha? Sa Mateo 20:28. Atong basahon. Mo say, ganun nagsilbi man diri. Ano ingon mga kapitser na si Ginoo Jesu Cristo nagsilbi. O sige, silbihan niya. Tranto, 28. Awa? 28. Habit na mga manson. Amen lang yun, kumaya lang. 28. Ingon niya ako? Sama sa anak sa tao nga wala mo ani aron alagaran. Kundili sa pag-alagad o paghatag sa kinabuhi aron pagluwat sa daghan mga tao. Gusto ko no? Niyari si Cristo, adili aron alagaran. Kundili sa pag alaga din nga natong Ginoo. Muna siya, kitawag siya natong din sa itong punto nga. Nagpatao aron magsilbi. Oh. Dili aron silbihan. Ang hari manggot kasagaran sa hari, no? Ang kineso sa hari, silbihan. Ala, nagagay. Pero sa hari, oh, dito mo, oh, dito mo, oh, dito mo, hari. Kahit tubig, kahit uputa, sana. Siguro, si Jesus Cristo, no? Nagbakta sa una. Ah, siya rin mamupog prutas pa dyan kaunon. Siya makabog tubig. Pwede siya magpalagad, kundi maalagad siya. Ikaw ay tagaad tubig. Kinabuhi nga. Tubig si kinabuhi ang karatong babae sa Marianon. Sa Juan, itagaan niya tubig. No. Sa point letter B, nagpakatao aron muluwas. Muna siya sa 2028. Anong siya lang? Alagaan ko rin siya pag-alagad sa paghatag siya kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Nagpakatao po siya aron muluwas. Sa point dito si, nagpakatao aron magmando. O, tawa? Ano na ito ha? Nagmando. Diyos niya pagmando. Muna ang unang pagmando ni Ginoo Jesu Cristo sa iyang mga disipulo. Muna unang pagmando. Mabasa na ito. Muna itawag Great Commission. 28-20. Tungod din eh, sa iyong papanglakaw, himuang at ako matinunan ang tanang katawhan. Sugo ako man. Sa tibok kalibutan, kunyagi sila sa ngalan sa mahan sa anak ng Espiritu Santo.
o kunoy sila pagtuman sa tanang akong gisugo kaninyo o hinundumi ako magkupan kaninyo sa karunay hanod sa katapusan sa kalibutan. Na ang Ginoo maigsoon ko. Una nga siya nagpakatao aron magmando. Muna yung pagmando niya, mandoan niya ang mga disipulo kapang lakaw. Go and preach. Muna yung Great Commission. Dakong soko. Go and preach the gospel. Baptizing them in the name of the Father, the Holy, the Son, and the Holy Spirit. Muna may isoon ko. Ikaduwa may isoon ko ang apunto sa the greatest among the great. Muna, siya ang Diyos na nagpakatao. Muna nga, dako kayo kining tungog sa Ginoo Jesus Cristo. He was the greatest among the great because nagpakatao siya. Siya ang Diyos na nagpakatao. Ikaduwa nga punto, Jesus Christ, the greatest among the great because siya ang Diyos na nagpakamatay. Oh, piyaw mo na. Lucas, natag, versikula ni Lucas, 44-46, Juan, 4-6-5, unang Pedro 2-24. Naman na ito ha? Naisoon ko. Unang na sa Lucas. Lucas 23-44. Pwede kito mga man. 23-44. Giingon din na. Mga alas 12 na katong atak na sa diyang mihunong pagdanag ang adlaw. Umitabon ang kinit-ngit sa tibok, kayutan hangtod sa alas 3. O kinatigas ang tabil na nagbitay dito sa templo niya sa kusog at iyong isingit sa Diyos amahan itugyan ko ang sa imong makamot akong espiritu. Kuman siya, nagkasulti ni namatay siya. O, namatay atong Ginoo. Now, nangaayo atong mga samad mga isuwan ko tungod sa kamatay ni Kristo sa krus. Utang mga isuwan ko nga atong matawag na utang kong utang ito sa Ginoo. Tungod sa 24 sa 2, 24 sa 1 Pedro. Dito sa cross ida ni Kristo diya sa iyang lawas ang tananta mga sala. Aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na ang matarong. Pinagi sa iyang mga samad na nga ayo kita. O, tiyaw mo na. Tiyayo ta ni Kristo. O, saan pagkaayo? Sa physical o spiritual na ayo ta may son ko. Nga na itong Ginoo. Happy to kita mga man. Literally sa point, kahit ang nagpakamatay nga naghikog, para ni Judas, para nang uban nga naghikog, depression mo na. Life mo na ang nagpakamatay nga mitahan siya kagulingon alang sa pagkihatibok ang katayuan. Muna ang kuyo ni Kristo. Muna ang katayuan niya, magpakamatay siya tungkol sa pagtubos sa salas katawan. Muna siya, ang hinungdan mo sa Roma o Sigurusi nga, ngayon ang salas kalibutan, may kuyarap tungkol sa usa ka tao. Mo si Adan. Muna ang sala para London. Muna tingin po ito na inusunod. Iyang kamatayan sa Cruz Calvario. O, yan pinaka-dabis. Pinaka-intimate atong sangyaw. The greatest among the great. Jesus Christ is the greatest among the great because siya ang Diyos na dapanhaw. Nakanta niya kanina, Mateo 28:10. Basta na ito. Marcos 16:16. Lucas 24:17. Juan 20:10. Ibasa na ito kanina ang 10:10 sa Mateo 28. Conclusion. Atas conclusion na hapit na. Ganyan tulog kasi nalios kinabuhin ni Ginoong si Jesus ang matuod nga nakapabantog kay kaniya. He was the greatest among the great because of his patient and very passionate at nagkaroon mga safety nagdipinsa sa pagtulunan ni Ginoong si Kristo.